Sa atong panahon karon daghan yung mga ginikanan nga mag-iyak na lang sa tago or mag-uol sa hilom na lang. Ilabi na kung nakabaton ang ilang anak or nakaasawa or nakabana nga diin isipan og dalo nigali kung sila muduol nga dunay mga pangayoon sama pananglitan, maglambing or mga panginanglanon nga mangayog suporta og tabang sa anak. Usahay kasagaran ang magtiayon, lalisan pa ani nga bahin, ilabi na ang pagdating sa suporta. Sa atong panahon karon dili man pud tanan, pero daghan gyud pong mga binalayig masamo nga mahimong isipan og dalo nga diin dili sila maluoy sa ilang ugangan, no? Daghang mga binalayo ug masamong sa pagkakaron nga dili mo batig kaluoy sa ilang ugangan, maayo lamang sa ilang kaugalingong ginikanan. Mo na ikaw isuon, likayi gyud nga makabaton kag batasan kadi nimo panglantaw makasarili nganuman kay sa atong panahon karon tinuod man gyud pod nga naa man gyud mga tawo nga magpakawala bisan dunara. Kana bitang dalo lang gyud, di lang gyud mo bati og kaluoy kay walay gugma sa Ginoo. Pahinumduman ti ka, makanang kinayaha, makaimpyerno kun dili nimo usbon. Kay ang Biblia atong pasultion, honor our parents, o ikaupat na nga balaod sa 10 Commandments, ug mortal ka na. God bless.